naghatod dari sa kasada ja. Ang isang iro po naghatod po siya. Nanti o hatod po niya. Apil po sa hatod sa ihang ano, amo. Dayang amo o. Isa man, kay mularga naman si kuani mo. Ha? Sad ka? Sad ka kay mularga na? Hello. Milak day ka. Uy. Milak day ka. Tumanati si ate ni mo. Hilak ka? Ha? Kung pitok-pitok na yung mata. Mahilak ba ka? Apil-apil sa guys, hatid. Guys, kung napili guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel guys. Karon di ay muad tumi sa Dalagit. Ja, hamang anak usa kay to man ang gihatid ganiha kay adto man siya lumagitin ja kami duha ray mo sa Dalagit kay mangita lagi mi og kuan kanang mangga. Ja, moadto po ni siyang katong nagbantay niya sa gamay pa kay si Jijin man og si katuyang Lola mo na yung nagbantay niya ang mga tuon ja ijang dadaan niya og beer brand og kanang kuan kanang biskwit. Ja, see you dito guys sa kuan Manakag Mangga. Bye. Hi guys, padung nami dito sa ijahang nanay ni nga kanang mo'y nagbantay sa Manila pa sa gamay pa. Kay mao mo ni silang duhang nagbantay kaniyo, Jijin. Picture ko diri mabe. Nagdasa og pasalubong sa ijahang nanay. Tara sa guys, diyan ang ihatod sa iyang nanay agpuan. Diyan pasalubong sa iyang nanay. Gatas o biskwit. Yan na, pasok kita. Ang buburtahan ka. Pas ba? Ayo. Nanay. Pas sama sige ra po. Sa to may kay bulan kung mawala sa kalibutan na ay kuan kanahan dumanan. bis na nay. Ihatag niya kuan. Nagatag mo na yung Sabi na ko. biskwit o gatas. Sige lang. Kamusta naman ka na Diyan po ni Jagurin. Beer brand. Diyang lab nga nanay. Muna nag-alaga niya sa Manila pa kani silang duha. Mga kani silang duha, muna nag-alaga niya. Kisa guna imo kuan, kisa guna imo. Nas kuan nay. Nas video. Muna yung nanay. Saan naman ka na Sa pa ako sa asinan ka. Ang igagaw po dari na daghang kadukiro dia. Hindi ha dul dito day. Oh! Di lagi. Di mo na? Yummy! Yummy. Asam yummy, anak. Hala dako na katong itom. Balibuon dag itom di ay siya oh. Di ka dili. Kay yung mangwan mig mangga. Slim na gyud ka Jane. Bukas mais. Ano mo kanimo gid ang bukas na isda. Dili. 3 months rate. Looy mo ba? Ako gali magbais na lang pug ko. Tumama, nag-mais naman si mama. Ikaw mais? God. Hindi lang mayro. Di maglabas. Kato ko halug ako. Ayaw, ma. Pangit niya ko. Karira. Tanaw sa siya ning. Ano gug ka? Oh, sari ka. Pagwaon. Dili ay. Uy, ano ka?
Kami gibanan mi sa ijahang nanay. Dami sa mga bibili na kita pa. Basta kanino rin eh. Napod siya nga Hi guys. sunod. Please subscribe guys. Ubay Probinsyana. Salamat. Napod. Dito lagi eskwelahan diri okay. Wali apil ang eskwelahan diri kuan katong pananaw og sugbusog. Mga utanon. Mani sila sa kuan balod. Dito gari sa una itong apil pa siya gusto to. Idan, dara-dara na punta. Lamunit mi kay ang ilang mangga diri guys gipang nangahulog ra kay walay mo saka. Wala man tayo plastic. So guys kay daghang kadto nangahulog. Maghalaging plastic na piling. Dumi-dumi. Uy, tricycle sa amin na ito. Plastic. Daw hinug oh. Nga itong ating plastic pa. Day ko day kadto day wa pa di siya naunsa day oh. Til. Ya. Sudanan eh. Sudan ko nun niya. Sudan ba may mabana. Lami ba dyan yung manggay suwa? Pero ba yung kasaka diri pa ba? Tara, dali. Muagi pa man ko si Injo. Dara oh. Asa may itong butangan doon yung atang plastic. Nadagoy plastic niya. Mga ita Ay, imong kunot nagdala kag plastic imong gibilin plus sa kagang. Plus tricycle. Sige pangita ni Muda nak. Tata dos unahan day. Ta. Tara. To. Mana guys? Oh my god, so yummy. Ito. Lami kayo niya. Ikuan mo, babe. Taas. Kuan siya kanang tawag dito. Ang tamis, mo din ang hulog. Ikaw, nasangit oh. Nasa atin guys, nisa ka na. Para din kawakwak. Magsaka ko pa. Ang plastic pa. Nakalimot mong good ko. Kasama yung dati mo nang kukulit. Ano sa mga kamay mo na mga balik bata? Ha? Lala! Yan na guys. Yay! Hala? Hi guys, medyo pa kapag-abot na mo dres balay guys, nanon kami og mangga. So salamat jud kadto sa akong manghud guys na si Jijin Burst.
ug si Junjun kay ija ming pasakay sa series. Jaw ako nakapag-video guys kay rang disirag among kahimtang kanang mag-video guys jaw may kuha na jud ka ng tinuod nga vloggers na ko kay pwede ko maghimo og taga-video. Lisod ka jud guys basta mo anang magdali-dali ka. Way mo video niya mo nang lisod ka jud guys. Ya, salamat jud ka sa tanan nga ning subscribe og mga new subscriber kay nakaabot na jud kog 1K. Ya, salamat jud sa tanan. Na nami diri magsugod nami og pamakpak sa among kuan kay mag-display na pud mi dito guys sa kuan kaming duha. Mag-display mi sa kalsada. So man kaming duha mag-display mi. Yeah, see you dito sa kalsada guys. Yeah, see you next vlog.